Hi guys! Welcome to our first ever vlog. And Hi guys! Welcome to our first ever vlog. And I am Key Zarate. And I am Kate Zarate. And we are the Zarate Twins. So kay, ganun nakahuna-una man ta nga mag-vlog tang duha. Sa tong usa man nasusunod nga. Imo kong gikit, sige kit ba mag-vlog ko ba? Ano man? Ay, kuan lang siya. Gusto lang ko nga mag-vlog ta. Kay gusto ko sila ma-update sa to ang daily life kung sa to ang permitigay ginabuhat sa to ang panimalay. So, nakaunaw na ko nga master maka magluto-luto, dila kay basta luto-luto. Gusto lang gid ko nga kanang musikat bitong imuhang basin di ay nay mga chef diha nga kwaon ka. Basta na over ay dili siya over. Gusto lang ko nga basin di ay naay ko basin mo na ning time nga makuan ni mga kuan. Imong passion. Yes, imong passion sa pagluto-luto. So mao nang gusto gid ko nga mag-vlog ning duha para mapakita ang yahang talent. Charot. Ikaw kit nga nung kuan man dugay kay kag gisugot nga mag-vlog ka. Kabalo ka. Kapuyan mo. O ano say mo wala ko ganing samo ka na kalas sa ura niya. Dalan patang mas gaunahon nga pangbuhaton like that. Unsa man. Unsa man mas maayo nga buhay, mas una nga mas kuno na buhat. Wala ka last few weeks ago. Charot lang. Few weeks ago. Ka mga chismis sa diya. So mo din to, nung nakauna na pud ko nga. Sunod na si kuan di pagdiligid ko, wala gid passion ng vlog pero gi-try na ako, gisugot ko sa niya best. gi-try lang yung share kay mama ko jawa. Gisugot ko sa imong gi-offer nga mag-vlog ka, so why not try. May rasad nga nakauna na gid kog vlog. So guys, dugay na gid kay ko sige pamugo siya nga mag-vlog mi no kay last month last year pa yor kay last year pa ko nag-start ko kanang vlog nga kanang ako lang solo. So nakauna na ko nga murag akong fan man gid ang akong gusto nga content sa akong vlog is mag-travel vlog. So dili gyud ako siya gakabuhat guys kay busy ang life, busy sa school, diri ana and wala ko enough money sad. So mo na siya and akong ang akong nauna ngano ako gid siyang gidamay is naram gid sa balay and ang pag-vlog man gyud ang among pag-vlog 10 minutes sa man gyud makonsume lang imong time bitaw kay 10 minutes lang gyud siya. Nga na din wala naman sad kayo siya gabuhaton dayon after na mo mag-vlog. And ako na'y bahala sa tanan sa pag-edit and pag-upload tanan. And now let's talk about kung pila ang among edad kano sa birthday asa may nagspela og unsa na year. So keep pila man atong edad karon? So 19 among edad karon. Dayon, among birthday is January 13, 2000. 2000 babies mi ha. So, sa Capital University mi nag-school and we are grade 12. Yes, we are graduating na may mga yours. So, karon is istoryahan nato kung unsa mong favorites sa food, favorite na color, favorite na fruits, favorite sa paman. Place? Favorite nga place? So, wala. Ay, No. favorite man nato tanan kung ato na to. So, let's talk about kung unsa ang among favorite food duha. So, ikaw, si Kit sa mag-talk first kung unsa ang iyong favorite So, food. favorite na food is, oh my God, adobong manok. Mugin na pinaka number 1 nako. Then, second is, ano tawag? Sisig na Yes. gabi kahalang. Sisig sa Algins. Gabi kahalang nga murag bakwa na gid mo mamaga na gid mo bakba mo kaon to mo pinakalamig sa tanan. And sa dessert nga food
my God, wala yung makapil di mango float. Mango float, yes. So, ikaw, what's your favorite? And ako naman, ang favorite nga food, dagan kong favorite nga food, pero ang mas ganahan gid kay Top nako. 5, top 5. Top 5 is sisig para sa yaha, adobong manok, yes, afritada, lamig ko ko afritada. Katong Bicol Express sa Algins, pati sa sisig sa Algins. So shoutout sa mga taga Algins diya, mama sa akong kuan, ni mama ni Trisha kan paasa. So hi te. So lamig gid kay ilang sisig and Bicol Express diya. So top 4 na to. Akong top 5 is Dessert. What's your favorite dessert? so okay, kung sa dessert, dagan niya pun kay kong ganahan, tapioca, mango float, macaroni. So basta dagan kay kong ganahan nga mga food, no. So dili lang gid ako ma-mention tanan dire. So over for that, and let's talk about kung sa among favorite nga color. So ikaw sa favorite nga color? May makakuan. Blue, sky blue, dark blue, black, anything, more light colors, Mga gray. dark gid yang ganahan. Yes, saksi siya na. So parehas man ni og mga favorite sa color. Ganahan gyud niyo ko mga dark gid, mga halos dark gid akong mga among mga sanina. And Yes, mga kung bag. mga light lang, depende sa mood. Depende lang sa mood. Sa Event, oo. Depende pod kung unsa nga imong i-OT diyan na kung unsa imong mga lakaw. So mabagay ra gyapon siya sa kung unsa nga color dapat imong gamiton or suoton. And over for that, so unsay sunod favorite sa fruits. Fruits. Be, tanan na to. So daghan man sa bata pa yun Fruit salad. Salad yor. Nanat tanan diha. So kuan, ang akong favorite nga fruit is tung bata pagid ko. Kung magsakit ko orange and apple, mo ginang ginapalit lang gid ni papa. So daghan naman hinuon kay ko gaganahan nga mga fruits, tanan manata. So wala ko mapili sila kay lamig gid tanan prutas. So mag-mention pa bagid ko. So mga ganahan, so, depende lang po gyapon sa kung mood kung unsa ang kanon di ba nga mga fruits. So ikaw, basta depende lang sa ako kung unsay inaamo ra sila kung tanan. Ako, di ko hilig og mga prutas. Kasi dili kay nila makita lang kaon ko mga prutas. Ganahan lang kung tanaw pero kung kanon but depende lang po kung say kuan tilaw-tilaw lang sa ginana, wala gyud nga favorite nga ga-crave og kani Ay dili sa jay ko kanang super ga-crave og mga fruits. Goods Goods para no. sa mga ulams na masaraps. Oh, sorry nga. So kana guys, so much for talk show and mag-outro na mi kay it's already time check outro. 27. It's 10:27 na. And napamibuhaton og man napamilakaw tomorrow with the family. Yes. Wow. Yes, together with our family. Yes, Family. maglakaw kami so we need to rest na charas wala matulog sa dugsayo no there is so kana siya guys, and thank you for watching. I hope you've enjoyed watching us, the Zarate Twins. I hope nga mag-subscribe mo, and hi sa mga Bisaya diya and sa mga gatan-aw nga mga bisag kung sila mga lengguwahe nga ginagamit. So sorry na lang guys kung dili ninyo ni masabtan, and maybe sa among next vlog or next film i-try na mo mong best nga mag Tagalog or something nga mangingana. And so for now, amo sang language nga among gamiton. And so much for that. So guys, please subscribe to our YouTube channel, Kzarate. Click the subscribe down below, and please click the notification bell na lang sad. And for our social media accounts, kung gusto ninyo i-follow nami Instagram duha for our business, and napod mi tagsa-tagsa nga Instagram, and my Instagram is Kzarate_K, and here I forgot. so Butan na lang butan na lang namo ang link below guys. Sana i-check na lang ninyo ang among mga social media accounts. So, and please guys, subscribe my
my other channel, Kizerati. Sa ko ang pang travel vlog or sa kong pang church na vlog dito or sa kong daily life pod na vlog. Yes. Ako ang vlog pod. So, Kizerati, please follow me. So, bye for now, guys. Bye!